nganong si Rosabello man ang ato ang gipili nga maoy next nga mo appeal sa pag-grocery challenge. So ingani ni siya no, si Rosabello usa ni siya ka PWD. Ano tong sa klase nga PWD din maglisod siya og lakaw nya iyang kamot di sad kaayo makahawid no. So mao na siya no. Kung mo tanawon ni siya nga pagkabata no, usa ka bata nga porsigido siya nga mo eskwela. So kada adlaw mo ari na sa eskwelahan bahalag maglisod na siya og lakaw gikan sa ubos padung sa taas. Manikamot na gyapon ni siya mosaka. Niya usahay sad na ay mga panahon nga mga activities nga ipabuhat nga usahay dili niya mabuhat tungod sa iyahang kapansanan. So sa ni siya kabuutan nga bata si Rosabello nga dunay pangandoy nga makagraduate. So sama sad sa uban ninyo no nga dunay pangandoy nga makagraduate. Pero lang yun si Rosabello doon na siya ay kapansanan. So mo ni siya no manghinaot ko nga mahimo ni siya nga inspirasyon para sa mga batan-on nga walay kapansanan apan gitapol og eskwela. Manghinaot ko nga sa mga mutan-aw diha nga kumpleto ang inyuhang panglawas, sakto ang inyuhang kahimtang, ayaw mong tapol-tapol og pag-eskwela kay ang kaugmaon dali ra kabuuton para sa mga tao nga dunay pangandoy, dunay dedikasyon sa ilang pag-eskwela. Di ba? So tanawon ninyo ni guys, mo ni siya ang akong interview sa mama ni Rosabello ug sa iyahang advisor. Kauban nato karong hapuna ang atuang usa sa atuang mga estudyante nga si Rosabello Tapangan, kauban ng iyahang mama nga si Rosalia Tapangan. So mao ni sila ang atuang napili na sab nga maoy mo appeal sa atuang pag-grocery challenge. So mahitabo ni siyang pag-grocery challenge inig kaugma. Pero sa dili pa ta mo adto sa atuang pag-grocery challenge, kinahanglan man nato mahibaw-an gyud nganong deserving gyud mo, nganong angayan gyud mo nga maka-appeal sa atuang grocery challenge. Ato ning ibuhat nga video tungod kay naaman tay mga sponsors para makabalo gyud sila nga ato gyung na padangat gyud ninyo ang atuang pag-grocery challenge. So naami karon sa Tuyan National High School, Senior High. Kauban ako mga teachers diri ug mga estudyante sad kay naa pa man sila. So sa dili pa ta mo padayon, mangutanaw ta ni Rosabello. Si Rosabello usa ka PWD. So naa siya iyang kamot na ingani tapos iyang tiil no dili mapwede masuotan og sapatos. So ako siyang napili kay gusto nako nga may mahimo siya nga example, inspiration sa mga estudyante diha nga medyo nawagtangan na og kadasig sa pag-eskwela. Nya kun imong tanawon si Rosabello, taliwala sa iyang pagka-PWD, sa iyang dili kasuot og sapatos, iyang kamot di siya kasuwat, padayon lang gyapon siya nag-eskwela og karon grade 12 na siya. Hapit na siya mo graduate. Gamay na lay kulang, pila lang ka bulan mo graduate na. So para nako, deserving gyud si Rosabello nga ato ang hatagan og pahalipay sad at least no malipay pod ang iyang pamilya ni Rosabello. So Rosabello unsa may imuhang maistorya sa imuhang pagpaningkamot sa pag-eskwela ngano nga ningkamot man jud ka para makahuman ka og eskwela sa gikan sa elementary, high school hangtod sa senior high school. Sa una guys, actually nakita na ko ni sa una pag pandemic no. 'Di ba? Na sultihan puti ka nganong dugay ka mo sabit og module, wala man ko kabalo nga ingani day siya. Sa mga usahay gyud kinahanglan nato mahibaw-an gyud ang ato ang sitwasyon sa tuang mga estudyante. So unsa may imuhang inspirasyon para makahuman ka sa imuhang pag-eskwela gyud? Ang kamot ko sir kuan para sa ako kagalingon sad para sa ako mama. Dayon ako mama kabaw ng edad ra naman sa siya dayon akong iya ako guwang usa kay na nagtrabaho na sa pamilya dayon kami na duha magbuhi. Ay mama na ko si 65 na ako kuan ko bata at gusto ko makalampos ko eskwela gusto makatabang sa nila. Mubawas ko sa ila gihatag na ko maningkamot para sa ako eskwela sir ba. Ako sila tagaan Clinton kuan ang balay nila kuan pangarap sa kuan ba para ako na ako trabaho na sa ko business sana
makatabang ko akong mama, di na siya ara na siya sa balay o taga negosyo na ako. Mo na sir, mo na ako kuan, may kamot ko para sa ako kagalingon para sa ako kuan mama. Unsa may trabaho nimo di karon, nanay? Pagkaroon, pagkakaroon wala pa. Anang naroon ko sa balay, manglaba, ana. Isay, kung na'y magkuhan o palaba, laba po ko. Isay, manindag ko sudan, kung na'y puhunan. May puhunan, mahulot ko sa'y puhunan. Ana, mangingita na ko asa ko manglaba. So nang naa kay paninda nga sudan sad. Oo, naa. Okay, so mao nay usahay mawagtang pod ang no kay labi nag-utangon gyud, no? O nay mangutang usahay mao na hinungdan. Unsa may masulti nimo sa atong mga kabatanunan dong Rosabelo para mapadayon sila silang pag-eskwela? Kuan sir, manikam ila sa gihunahon usan sa ila gibuhat ila gitikanan para kuan kamot sila para sa ato para example ako para mama na kamot ako para ko eskwela ko bisan unsa galaba maninda sudan bisan unsa trabaho iya pasukon ako sa manikamot sa kusa na kuan katuyag iyang gibuhat di sa masayang nako sir, di sa masayang niya gihatag niya nako sir. Yung sa migingon katong imong igsoon. Ako igsoon. Nasa PWC di sa di ka lakaw, di ka eskwela, higda ra ka ba na kanang kuan ba? Higdaanan. Dayon. Di sa goal so gusto kong ikadako na ko lampos na ko adto ko ako siya pasong gusto kong tambalan sa iyang kuan ba? Di inboard sa siya di siya katabi. Gusto kong kuan makakuan siya makalakaw sad siya ba or wheelchair lang para Pila man di kabok nimo man nagsuon? Kuan sir, duha na sila sir. Pero katong usa, to sa iyang mama. Sa iyang mama sa unsa may to siyang mama? Yang kuan. So kini mo ning lula. Okay. Ako'y nagdakuan. Ikaw mo so mo ever nahog nimo siya nga mao imong ginikanan. Okay. So buutan kay si nanay nga siya gid mo nagpadako ni Rosabelo, no? Unsa man ni siya nga klase nga pagkaanak si Rosabelo? Butan sir, kanang mutsay. Siya pagay usay tabangan ko niya manglaba ko. Tabangan ko siya magbumba. Usay mga siya kapoy na kama. Bi ako na po'y pulian ko. Ayaw dungin sa paglaban nimo nga. Usara mo yung kamot yung gamiton. Siya malimpyo sa balay, ana. Basta manang ato sa eskwelahan sayo kay siya. Ma, human ako diya ma, naglungag na ko, daan ako baon. Ay nagkakuan diha. Unti ko, pagtanong malimpyo gid siya. Tabang gid siya bulaton sa balay. So buutan nga pagka bata. Okay. So unsa may Kugihan po siya sir. Saygan, kugihan po siya mo eskwela, kugihan po siya mo tuon. Ano? Wala gidasig na ko sa guys sir. Na ako ihatag niya baon. Siya lakaw lang kumaway. Ako lang tigumo na kong baon kay basig na amutan sa eskwelahan, na ko'y kahatag. Lakaw lagi siya kaluoy ni mo doon. Lakaw lang siya maglisod kag lakaw. Siya sige lang gud ma kay aron ini ko ani mo ma. Kung nami ko sa eskwelahan, di na ka magproblema. Mao na iyang tigumo niyang baon. Ako lang gimaluoy. Lakaw siya nga mag tinabo na itihat mo agi sa eskina tabtoy. Bakilid kayo. Ano gikuan na ko niya. Gibutan sa pagkabata sir. Tinuod yun na sir. so padayon giga dong isa Rosabelo, no, para makalampos kasi muhang pag-eskwela. college na ako sir. Kuan ako mo trabaho na ako sir. Okay. So inig-ugma ang ato ang challenge, no, ugma sa hapon. Ingno na mo ipa-message mo na ako, no, para inigaw man ako klase dire lahos sa didto. 5,000 grocery challenge. So naay oras kuyog mong duha kung mag-grocery mo for 5,000 pesos. Nya kung masobra siya atong ipunan ipaabot pa na to 6,000 ingana kung masobra lang. Okay ra, unya ang atuang 1,000 atong i-add ninyo para sa inyong inadlaw nga ipuno. So a total of 7,000 pesos. So gikan na siya ni Reverend Father Brian Buhian. So paring tugon ang natin mga dagang mga muhatag sa dog sponsor, no. Salamat kayo, no. So salamat kayo nanay. So okay, so sa dili pa ta mo padayon, no, kauban nato ang advisor ni Rosabelo, si Ma'am Marichel Cabreros, ang buutan kayo nga advisor ni Rosabelo. So ako may pangutana nimo ma'am, kay nama ko'y nadunggan ko dong nga badlungon daw ka. Unsa man ni ka tinuod nga badlungon ka? Badlungon ka tinuod dong?
Di, joke na bitaw. So, unsa nga klase nga pagka-estudyante si Rosabelo? Si Rosabelo sir kay responsable ni siya nga pagkabata. Makita nimo bisan nagkalisod jud taon ni siya in town. Physically makita mo yun nato no pero naning kamot ni taon ni siya nga maka-cope up siya sa iyang mga classmates. Bisan og kanang layo ra jud kaayo ang taon ang iyang abilidad ba sa iyang mga classmates kay physically kuan man siya naaman siya kanang kuan naaman siya kanang diferensya pero mas responsible yun sa mga classmate nga kompleto kay ngano sa mga buhaton sa kanang kuan sa ilang classroom siya dali na ako makuan matawag makita po nato nga porsigido jud siya nga makahuman sa iyang pag-eskwela unya napod siya pangandoy gyud makuan man nato nga nagid siya pangandoy nga gustong kabuoton. Okay, daghang salamat Ma'am Marichel. Sulti na imong advisor, imong mama. So kita-kita taog mapohon. I-message ka nako, ibilin imong number nako. Kita-kita taog mapohon sa Gaisano, Mingranilia. So kaya nimo mudagan-dagan didto, magpatabang ta sa imong mama. Ko kamong duha ang mag-grocery for 5,000 pesos. Kaya ra. So kita-kita taog mapohon, mga hapon ug mapohon, inig-out nako. Ama sa klase. May nga na. Mga alas 4, mga 4:30 lang yan na. Sa Gaisano, Mingla. Okay? So, salamat kayo. Salamat ninyo guys. Salamat sa nag-sponsor. Thank you to also to Father Ayan Buhian. God bless. Bye-bye.